Hi guys, kumusta po kayo? Kumusta na tong tanan? Welcome to my vlog, Almajor Vlog. Karon nag-prepared ko nga moadto ko sa market. Pero kada adlaw gadyo na nahubuhaton guys. Pero karon medyo sayo-sayo ko adto kay daghang ipakumpra sa akong ugangan para sa paghanda sa adlaw sa minatay. November 1 man ang iyang paghanda sa adlaw sa minatay niya. So nagkuan mami, nagpanghaji pud mi, nagnovena sa adlaw sa minatay. So karon guys, medyo multitasking ko karon. Ako mangumpra para handaon, ako sad ang magluto, ang moari ang iyang mga anak. Unya ng hapon, musabat sa panghaji. Dayon nga rin sad mag-dinner. So, ang akong buhaton karon, mangumpra ko. Unya human paniud to, magluto para sa panihapon. Para ihanda sa katapusan sa nobena sa mga kalag sa purgatorio. So, medyo nakaligo ko og sayo. Dito pag gani ko sa banyo, gitawag na ko og asa ko kung naligo sa ko. So karon guys, moadto na ko niya kay aron mangayo ko og budget. Kung pilay ijang i-budget para sa among handa sa katapusan sa panghaji sa kalag sa purgatorio. Moadto na ko sa ubos. Naimumo. Hindi na nakakit makita kahong naong. Gwapa-gwapa ko karon gamay. Unsa ibalita? Ken, di ano ko? Dede ko muna to. Abot na ko. Oh, mauna ni. Oh, mauna guys ang ahong napalit. Kantinan og 2,000 pesos. Tulo ka kilong karne nga himuong mechado. Tungas kilo nga karne nga ginaling para sa spaghetti hunon. Nya. Duha o 1/4 nga ribs. Dali ako manglamas. Mao ni kantinan sa Human na may paniud to magluto. Maniud to sa midaan o sa may magluto. Hinduan pa ni namo tanang mga karni. Hi guys, morning. Ang among tandim ni Raquel nga magluto sa kusina kay andam sa mga buhi nga kalag. Nobena sa mga kalag, mo to'y pag-ampo sa mga patayng mga kalag. Ang kaning pagkaon mao ni andam ni sa mga buhi nga kalag. Inighumag-ampo sa mga patay nga kalag, kini na tirahan sa mga buhi nga kalag. Munang nag-andam, may madyo po nang inhuman na mo og ampo sa nobena sa patay na po mi. Man kaunon kay mao na may atong tradisyon sa Pilipinas, isip po sa kanasod nga Kristiyano. O mao na ni ang tandim na mo ni Raquel. Spaghetti. Mao na ni ang handa sa mga buhi nga kalag. Hi guys, mao na ni ang among handa sa mga buhi nga kalag. Mukaon man ang buhing kalag, so mao ni gihandaan. Pero ang ginahandaan sa pag-ampo ang mga patayng kalag. Ang kalag nga patay. Kini andam ni sa mga buhi nga sa mga kalag. Since nga kami magajoy ko sinira di kami una og kaon mao magajoy na mao magajoy na mahitabo kami may nagluto di kami may unang kaon. So kami may nagluto, so kasayod naman gadto tanong nga ang taga-kusina mao may nagluto di ang taga-kusina may unang kaon. So snack namin Raquel kay ang oras karon kay unsang oras? Oh, alas 4:15 sakto. Mga unta ninyo guys.
Mao ni ang spaghetti nga usa ka kilo. Ang spaghetti. Spaghetti. Ang giluto karon nga spaghetti. Usa ka kilo nga noodles. Ang usa na ba kasi nanay tomato sauce. Ang ako na lang gipalit kung nga sa kilo nga karne, nga condensed cheese, hotdog. Ug dapoy gamay nga ketchup nga sa seafood pero kun mapupuwa. Mao na siya. Kinahanglan aron dili aslom ang spaghetti. Lutoon jud og maadyo ang sauce. Yan na guys. Naman! Hapit na maluto. Namang mechado. Anta! Wala naman may pagtulak. Ano, tubig lang gyapon. Ang daga kusina naman kasi daga medyo makarelate ba nga. Daga kusina nagluto. Mao si una mo kaon. Kanang kumakaon, uwahiran na taga kusina. Uwahiran na sa kaon ang taga kusina. Ang nga, di po dito mo kaon, tilawan dyan na itong unsay atong niluto, lami, bagi ba? Tinahan nga ganyan nga, tilawan sa managluto. Huwag mo man. Hindi guys, kaon ito kong una. Ang sarasong ng kaon ko una. Ano guman na hugluto dire. Ako may mga nahon sa pangadri. Nang nabusog pudaan ang mga di. Kung kuyapan na lang 45 minutes na mga pangadri. Ano guys. Wala na nga arte-arte. Uy, huwag tayo sakit. Gyapon. Basig-sig kong istorya dito, wala ko nakita nila nga. Paang pakul. Paang kudaan o. Baginti kayo. Wala mo ka na. Guys, luto na ang aming mechado. Kana guys, mechado na siya. Spaghetti. Ribs, pork, sweet, hot, and spicy. Doble na na, kadaghan na bagpangan. Nahuman na og luto ang akong sweet and sour na isda. Tamarong sweet and sour. So automatic ra ninho si Janggi. Butangan og sauce. Oh, palaban. Oh, mao ra ni ang akong pangbato sa sauce. Unya with tigbits, pineapple, iho na siya diha tanan. Dayon, timplahan og Silver Swan soy sauce. Napaday usa. Kani. Oh. Butangan sa din ako ang akong ingredients sa sauce, guys. Saffron, sweet and chili, Del Monte, kaning Silver Swan soy sauce, o pineapple. No need na og suka kay aslom naman ang mga sama ing ani nga atong sauce. So, bubo lamang na ninyo nga to. Tangan gamay tubig. Butangan tanang lamas, dili na igisa ang mga lamas, diretso na butang. Oh. Lutuon jud maadyo kay aron ang ijang kaaslom
mag-abot ang aslom, tamis, medyo hanghang gamay. Nya, gamay tuyo. Mao na nindot ang blend nila. Pagkahuman na nila basta lutuon lang nimo og mayo before nimo ibutang ang isda. Mao na ni ang finished product. Oh. Hi guys, human na may upangaji guys. Wa na lang ko nag-video kay buro magmauwaw ko kay naman ang anak sa ugangan nga ba di. Makita ang ko nga, maapil-apil sila, vlog-vlog na ho. Ang sa ko nag-apil-apil. So, basta human na may upangaji. Ang kaon na may. Nga humbag na. Ang guro. Kaon. Nga humbag na. Si hi ba na? Hi! Hello! Nami ito ba guys na? Nanang ako sinagulan na ito ba? Inom ito ba kay kaon mukbang na meron, mukbang. Mukbang ni sang ban na ron. Mustapan ko ang banga. Okay guys, daghang salamat sa inyong pagtan-aw sa akong kalag-kalag edisyon 2020. So kung bago pa mo sa akong channel, palihog ko ngadto og pindot sa subscribe, then dayon katong naay bell ngadto nga button kay aron pirmi mo updated sa akong mga videos. Okay guys, daghang salamat. Bye-bye. Happy Halloween. Happy Halloween 2020.